grade 2. Nah, niya mo apply kag manager. Nah, wala ka gabain unsam taon ka jipoy oy. Alam ka kag manager ay. Pero uy, kabalo ka. Naapay mas dindot sa manager. Basta ko pagsweldo sa manager. Na trabaho. Sayon na kayo. O sa kalibo ang adlaw. Ha? Sekalibo, pre. Puya eh. Puya. Pilter naman tanggaan na si Lida. Pero pilter po sa kita sa panghawa ka ni oy. Uy. Mao di ay. Mao di ni sakit og dali ang akong hawak kay wa di na ko masulag mga akong kinakusgan si. Unsa? Wa di na ko ni masulod di ay. Ganihar mo pinangita ni. Ako ni sulubon eh. Uptake na kayo. Tiwas ko panilig kay ikit ang sungamo. Mga sabar mo ginto na yun. Oy, oy, pre, mura mag-kulisyonis kita ron, ha? Uy, yawan ko na, pre, oy. Ikaw may naparilyot. Mura, masayahin na kita ron. Ha, mali pa yun, pre. Kay, kabalo may karon. Swildo ron. Unsa. Ha, apa di ka pengon? Oh, mapasada, pre. Kay bawa ka. Wala tayong makaon kung di tayo magkugi. Mamasada ka? Aw, kana gyud pre. Kayon tamos ginawa. Kay unsao na lang si Mare. Ug di ka mo kayon. Ha, lahi na mo kayon ni Mare. Na. Bitaw, pre. Di na sa ko maglangay. Kay naghuwat ako mga pasahero ron. Aris ako. Oh, sige pre. Ayo. Ay lagi pagdugay kay si parehara sa natong una, mangayon sa kagsudan, kasi pasangan sa kagari diri. Ikaw. Pasina. Sa aming tawhan na. Dako sa gianan. Nas magbangka. Balik ragod. No? Parang si boy. Di ko sa'yo maganggaring. Uyot. Ikaw din na yot. Naalagi ko dito yot kay nangita ko ni paring Islaw kay mga-apply kong trabaho. Ha? Islaw? Sakto kayo. Nagkita pa may ganin nara. Nasa dito. Ha? May noon. Nade siya dito di ay. Sige, di lang ko magdugay, pre. Ay, gadalit man si paring Jipoy. Kasi kay tuyo niya ni Islaw. Bahala na sila. Basta, madaritso na lang ko sa kong lakot. Ayo! Paring Islaw! Paring Islaw! Tibag kang kapuya. Sakit yung hawa kay. Uy. May nanawag. Sabron. Ingon si paring Ilyot. Naako na si paring Islaw dire. Wala, lagi tao lagi. Ako ang tuon sa portahan ug naabag yun. Jipoy. Uy. Lami ka. Pre, naam, lagi ka diha, pre. Dugaya mo katumbang yung pre, ay. Saktayin mo. Ito imong giingon ba nga? Trabaho ba? Tuon sa. Naam din sinabutan ng trabaho. Pre. Pre. Mga-apply ka ngayon? Mga-apply ko, pre, ay. Niari gani ko dire, pre, kay pa. Mga-apply ko sa imong giingon. Sige. Nya. Unsa man gusto ni mga applyan ni nga trabaho ni pre? Nga posisyon ba? Simple ra, pre. Kana manager, pre, ba? Kay napulaan ako sa sige libor, pre. Sige gunit anang pala nga. Akong kamot, pre, naunsa na akong kamot. Manager ra po akong pangita, pre. Ha? Manager? Uy. Yawang ko taon nimo. Manager ni applyan nimo. Uy, kay mga apply kag manager. Unsa man naman mo eskwela? Sa di pahambog, pre. Kahuma dyan kong eskwela, pre. Grade 2. Ha? Grade 2? Nah! Niya mo apply kag manager? Nah! Wala ka gabain. Unsam taon ka jipoy, uy.
Alam ka pre, manager ay. Pero, uy, kabalo ka. Naapay mas dindot sa manager. Basta ko pagsweldo sa manager. Nga trabaho. Sayon na kayo. O sa kalibo ang adlaw. Ha? Sekali ba, pre? Posible pa na, pre. Nya, dili ka mamili. Di ko mamili, pre. Uy, dilim ka na katong anak-anak ka ba? Ah, kung sa anak ba? Usama na. Paano, pre ba? Di na ko ato, pre. Di. Tulog ka tuwing pag-antos na ko ato, pre. Tagang na dyan ko ato, pre. Dili, oy. Dili ka tong palapala. Ang imong trabaho, pre. Ha. Mag-ubo ra ka. 1,000 na yun. Ha? Sekali ba, pre? Mag-ubo ra, pre? Oo, oy. Mag-ubo ra. Very simple ra kayo. Kana akong ipangita nga trabaho, pre. Asam na ron, pre. Mag-ubo ra ka. 1K na yun. Kwan, pre. Naana sa dito sa merkado. Sa karnihan ba? Oh? Sa merkado? Sa karnihan? Pre, usam yun ang trabaho ka, pre. Mag-ubo ra ka. Kay ikaw may himong tagtaran, pre. Ha? Ngi! Butang ngi!